Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot pa unta nga ang Ginoo kanunay magauban kanato samtang kita magatuon sa iyang pulong. Nagpasalamat ako sa mga tawo nga mitabang kanato karon. So sa ilalom sa akong kasing-kasing magpadako ang akong pagpasalamat sa mitabang karon. So sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong pulong. Daghang salamat sa Espiritu Santo nga imong gihatag kanamo. Daghang salamat ni San Pedro nga nagsermon mahitungod kanimo, Lord. Nagsermon siya nga kung kita mo duol kaniya pasayloon kita. Ginoo, uban kami karon, abriha ang among tagsa-tagsa kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Mag-review kita jutay sa atong leksyon karon para mahibalo kita og hain tagikan og asa ta padulong. So sa usang semana atong natun-an nga ang birthday. Ikaw ako na ay birthday. Akong birthday June 4th, and ang simbahan po ang Kristyanismo aduna usay birthday, ang paghatag sa Espiritu Santo. Okay, atong basahon lang, magsugod kita sa guys, abrihan ninyo ang inyong Bible sa Kapitulo 2 sa mga buhat. Ang bagong tugon magsugod og Matthew, Marcos, Lucas, Juan og mga buhat. Mga buhat ni sa Espiritu Santo nga iyang gihatag aron nga kita may balo usab nga si Jesucristo ang manluluwas. So atong basahon. Review sa pag-abot sa adlaw sa Pentecoste. Pentecoste 50 days after Passover. Adlaw ni sa pasalamat sila nga ang ilang tanom maayo. So daghang kaayong mga tawo nga muadto sa Jerusalem. So sa pag-abot sa adlaw sa Pentecoste, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit, mga 120 sila nga nagtigom. Apil na ang inahan ni Jesus, ang iyang mga igsuon nga karon mituo misalig ni Jesus. Og sa kalit versikulo 2, may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin og milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Ato na nahibaw-an nga mao ni sa pag-abot sa Espiritu Santo, nakadungog sila og kusog kaayong hangin. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misulti og nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu Santo. So sila na antigong gigamit sila sa Ginoo. Gigamit sila sa Ginoo sa nasudlan na sila sa Espiritu Santo nga makasulti sila. Sa lain-laing pinulungan sa gisulti nila dinhi, daghang kayong mga nasyon nga nagbisita, silang mga disipulo nakasulti mahitungod sa atong Ginoo. Gidaig nilang Ginoo, wala ta kahibalo kung nakasabot ba sila. Apan ang mga tawo nga naminaw nakasabot sa ilang lengguwahe. So kini misteryo, katingalahan, powerful. Og patas mo atutas versikulo 8, versikulo 9. Dinhi kanato may mga taga Parsia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, og daghang kay mga countries nga gisulti ni Dr. Luke nga didto nga naminaw. So daghang kayo. And then ang mga tawo miingon sila. Versikulo 12. Natingala og nalibog sila na versikulo 12, og sa ilang katingala og kalibog
nagpangutanan ni sila unsa may kahulugan ni ini, unsa may kahulugan ni ining Espiritu Santo, unsa may kahulugan ni ining kusog kaayong hangin, unsay kahulugan ining murag kandila nga mipatong nila kalayo wala sila napaso, o unsa may kahulugan nga sila nakasulti man sa ilang lingwahe. So, pero versikulo 13, apan ang uban nagbugal-bugal nga nag-ingon, mga hubog kining mga tawhana. So, adunay uban nga mituo, adunay miingon nga hubog ni silang mga 120 ka mga tao. Bisag karon sa akong pagkatigulang, nahibalo ko nga daghang mga tao nga dili gustong maminaw sa atong Ginoong Kristo. Katawan kanila. Daghan kay dinhi sa kalibutan. So, this is normal nga naay mga tao nga dili gyud mo to. Karon, versikulo 14, ang title ni ini, ang mensahe ni Pedro. Kinsa man ni si Pedro? Si San Pedro nga sa dihang giimbestigar ang atong Ginoong Kristo. Og dinhay dinhay katabang nga gipangutana siya, dili ba apil man ka ni Hesus? Unsa may gisulti ni San Pedro? Dili na ako nakaila, kinsa man ang tawhana, wala ko kaila. Tulo ka bisis ka panahon nga gilimod ang atong Ginoong Kristo. Nahadlok siya. Apan nabag-o si San Pedro tungod sa Espiritu Santo. Ikaw ako mabag-o usab. So karon sa wala pa nakadawat siya sa Espiritu Santo, talawan kaayo si Pedro. Mahadlok musulti may tungod sa atong Ginoong Kristo. Apan karon wala na siya mahadlok. Nga ang audience niya hostile ang audience niya ga masuko ang mga taong maminaw niya. Dili kaayo welcome ang iyang isulti, apan wala na siya mahadlok. Sa ubang lugar karon sa kalibutan, kung magsulti ka sa atong Ginoong Kristo, dead ball ka, mamiligro ang imong kinabuhi. Muadto ka sa banda sa Arabia, Saudi Arabia, sa Iran, Iraq, posibleng mamatay ka. So si Pedro wala na siya nahadlok. So tan-aw nato ang iyang mensahe. Ang iyang mensahe, tulo ka party ang iyang mensahe. Ang sermon niya, giproklamar niya, gimantala niya nga si Jesus mao ang Messiah. That's one part. Nga si Jesus ang gisaad nga pila kalibo ka tuig nga gisaad nga ang manluluwas moabot. Ang muluwas sa atong mga sala moabot. Nga si Jesus mao ang gipaabot. Number 2, kinahanglan ang paghinulsol o magpabaptize sa atong sala. Ikatulong nga parte sa iyang sermon nga adunay epekto sa iyang sermon. Sa paghuman sa iyang sermon, 3,000 ka mga tao ang misunod, nagpabaptismo, aron nga sila musunod sa atong Ginoong Kristo. So mao nay tulo ka parte sa iyang sermon. San Pedro nabag-o, siya ang unang papa, o siya usab ang nahigugma kaayo sa pulong sa Ginoo. Pulong gihigugma niya ang Biblia. Wala siya moingon nga kung mubasa ka sa Biblia mabuang ka. Wala kundi gimahal niya. So atong tan-aw ni. Minsan ni pero unya mitindog si Pedro uban sa 11 ka apostoles, aog sa makusog nga tingog miingon kanila, mga kaigsuunan kong Hudiyo o kamong tanan nga aniya sa Jerusalem, pamati ninyo ang akong isulti karon.
So miingon siya sa makusog, miingon siya, pamati mo. Bot ipasabot, importante ang akong isulti ninyo. So, mao na nagsugod na siya sermon. Mingan siya, gi-explicar niya, kining mga tauhan na dili hubog. Sumala sa inyong gihuna-una, kay alas 9 pa man lang karong buntag. So, dili gyud sila hubog. So, gi-explicar ni San Pedro. Apan mao kining giingon ni Propeta Joel. So, ang Propeta Joel, usa sa mga libro sa karaan nga tugon, ang ilang libro linukot. So gikan gyud na sa libro nga karaan nga tugon nga gikan sa Biblia iyang gikutlo. Duha ka butang ang iyang gikutlo, duha ka referensya gikan ni Propeta Joel o ni Haring David nga mao'y gasulat sa mga salmo. Kining gisulti gikutlo ni San Pedro gikan sa versikulo 16 hangtod sa 20 iyang gi-explicar nga kining nahitabo karon ang paghatag sa Espiritu Santo dili ni bag-o nasulat ni o gi-promise ni gisaad ni Joel nga moabot yuning panahon na karon. So ayaw mo katingala. Inyo ning mabasa sa Biblia. Kay balo ba mo, ang mga disipulo, kabisado nila ang Biblia. Gatuon sila, gabasa sila, misalig sila, mituo sila nga ang Biblia importante sa ilang kinabuhi. So, gikan dito, iyang gikutlo si Joel, nga mao na giingon ni Joel o versikulo 21. Importante kayo ni og ang mo sangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Versikulo 21 miingon siya, og ang mo sangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Unsa may buot ipasabot ni sa pagsulat ni Dr. Luke ni Lucas ni ini sa gisermon ni San Pedro, og ang mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Unsa maning gisulti ni San Pedro, ang unang pope, ang unang papa? Miingon ba siya nga ang mosampit sa imong relihiyon maluwas? Wala. Dinhi sa kalibutan karon, libo-libo ang relihiyon. Wala si San Pedro miingon nga musunod ka ni ining relihiyon maluwas ka. Apan giingon niya sa ngalan sa Ginoo maluwas. Kinsa man ning gisermon ni San Pedro, kinsa man ning buot ipasabot sa ngalan, maluwas ka. Asa man ka maluwas? Mangutana kita, luwason unsa man nganong giluwas man ta? Kay ikaw ako makasasala. Ang atong direksyon sa atong kinabuhi tungod sa sala mao ang impyerno. So miingon siya, kung mutuo kita maluwas sa atong sala. Unsa may buot ipasabot ni San Pedro na ini nga maluwas, kinsa man ning giingon niyang Ginoo, and then maluwas kita. Wala na ilain ang atong Ginoong Kristo. Nga sa pagsalig nato sa iyang gibuhat didto sa Kalbaryo, nga iyang gibaylo ang iyang kaugalingon aron nga kita maluwas. Niingon siya, dinha lang kita maluwas sa impyerno. And then, versikulo 22, pasahon na to, usa sa mga nagpadayon si San Pedro, mga taga-Israel, sa iyang sermon, wala ko kahibalo og unsang klasiha si San Pedro mo sermon. Miingon ba siya, mga taga-Israel, pamati kamo. Wala ko kahibalo unsay iyang style sa iyang pagsermon.
Mingon siya, si Jesus nga nasa reknon, usa ka tawo nga kansang Dios nung otoridad, tin-aw nga gipadayag sa Dios. So importante kayo nga miingon si San Pedro, tin-aw, klaro nga siya pinadayag sa Dios diha kaninyo. Pinaagi sa mga milagro o sa mga katingalahang butang o sa mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mesmo nasayod niini kay dinhi man kini nahitabo. Isa kamo nahitabo, nakita ninyo kung unsa ang mga milagro nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, unsa may gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, unsa may buot niya pasabot nga sila nahibalo. Ang bakol dili makalakaw, iyang gipalakaw. Ang tawo nga dili makita, iyang gihatagag bagong sight, mga makikita na. Ang naay sakit, giayo niya. Ang namatay, iyang gibanhaw. Mga tao nga sobra sa 10,000 kalibo, iyang gipakaon. Siya milakaw siya sa dagat. Daghan kaayo. So mingon sila, kamo mismo nakakita. And then verse 23, ang Dios, miingon si San Pedro, sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot. So laraw sa Dios o pagbuot sa Dios, kini di ang tanan, laraw na plano na ni og siya ang magbuot. Dili ikaw, dili ako ang magbuot, kundili ang Ginoo. Naay mga gibuhat niya nga kita wala makasabot. Dili nato masabtan kay ang atong hunahuna gamay lang kaayo. Dili nato makumparar ang hunahuna sa atong Ginoo. So miingon siya, ang laraw o ang pagbuot, mitugyan kang Hesus nganha kaninyo. So plano na di ay laraw na o pagbuot sa atong amahan. Minsan gipatay ninyo siya, pinaagi sa pagtugyan kaninyo, kaniya ngadto sa mga makasasala nga maoy milansang kaniya sa cross. So ang pagkamatay ni Jesus didto sa Kalbaryo, plano og unsa man og laraw og pagbuot, kining duha, laraw pagbuot sa Ginoo, sa atong amahan. Ang iyang pagkabanhaw, ang iyang pagkalansang sa cross, ang iyang pagkabanhaw o ang iyang pag-adto sa amahan. Nakalaraw na ang mga tao nga miluib kaniya, nakaplano na, nahibalo na ang Ginoo. Miingin siya, apan pagkabanhaw niya, gibanhaw siya sa Dios o giluwas kita sa gahum sa kamatayon. Kay dili man siya kapugngan sa kamatayon. So kinsay gabanhaw niya? Ang amahan. O giluwas gikan sa gahum sa kamatayon. Sa kamatayon, nga dili siya mamatay, di na lang day siya, natulog lang siya sa tulog adlaw. Ngano man, kay dili man siya kapugngan sa kamatayon. So ang atong Ginoong Hesukristo dili mapugngan sa kamatayon. Ginoo man siya. Gibanhaw apan dili gyud siya mapugngan. Mabanhaw gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Mao nay gisermon ni San Pedro. And then, miingon iyang nagkutlo na usab siya sa linukot nilang libro. Naglukot, I mean to say, ang bot nga ipasabot, nga gikutlo na usab niya sa karaan nga tugon sa mga writings ni Haring David sa Salmo. Miingon siya sa verse, nagsugod siya sa 25, kay si Haring David miingon mahitungod kaniya, mahitungod ni Hesukristo. So
Ang sermon ang gikotlo niya gikan sa Salmo atong mabasa gikan sa versikulo 25 versikulo 29. Gikutlo niya ang bot ni ipasabot nga dili si Haring David ang gipasabot ni adtong gikutlo niya kundi si Hesus Kristo. So, and then verse 29 basahon nato, muluksot kita. Mga igsuon, isulti ko kaninyo sa walay lipod-lipod. Walay lipod-lipod gayud ang mahitungod kang David nga atong katigulangan. Kini si Haring David. Dako ang mga Hudiyo, dako kayong respetan nila ni Haring David. Ang mga writings, mga sulat ni Haring David, mga kanta niya, gikanta gihapon hantud karon. Na makita nato na sa Salmo, so dako kayong pagrespetan nila ni Haring David. Miingon siya, ang bot ipasabot, dili si Haring David, kundi ang anak ni Haring David, ang generation niya nga mao ang atong Ginoong Kristo. Ang bot ning ipasabot nga si Jesus ang gisulat ni Haring David. Walay lain, dili siya. Mga igsuon, versikulo 29, isulti ko kaninyo sa walay lipod-lipod gayud ang mahitungod kang David nga atong katigulangan. Namatay siya o gilubong o ang iyang lubnganan aniya pa dinhi hangtod karon. So kung muadto mo sa Israel, makita pa ninyo ang lubong ni Haring David. Pila na kalibo ka tuig, mingon siya. Namatay siya. So dili bot ipasabot nga si Haring David to. Usa siya sa mga propeta og nahibalo nga ang Dios nanumpa sa pagtuman sa iyang saad nga himuon niyang hari ang usa sa iyang mga kaliwat. Ang Dios nanumpa nga ang kaliwat niya mahimong hari. Kinsa man siya. Nasayon ng daan si David nga buhaton sa Dios nga busa. Naghisgot siya may tungod sa pagkabanhaw sa Misayas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai dito sa Hades. Ang iyang lawas wala madugta. Ang lawas ni Jesus wala madugta. Dili gyud madugta kay siya man ang Ginoo. Gibanaw sa Dios kining maong Jesus. O kaming tanan mga saksi ni ini. So kung sumusunod ka ni Jesus, ikaw ang saksi. Miingon sila nga kami ang saksi, nakita namo. Kung si Jesus nakapabag-o nimo, usa ka sa mga saksi sa atong Ginoong Kristo. Nga adunay nahimo si Jesus sa imong kinabuhi. Makasulti ka nga, si Jesus nakapabag-o nako. Makasaksi ka nga adunay epekto ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Verse 33, gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan og ang inyong karong nakita ang Espiritu Santo og nadungog mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Gi-explican niya nga maunay dili mihubog, wala mi nahubog sa bino, kundi maunay pagbubo sa Espiritu Santo, gasa nga makmutabang kanila. Ang kisay gasaad sumala sa gisaad sa iyang amahan. Di po nato malimtan nga gibanaw sa Dios kining maong Hesus ug kaming tanan mga saksi. Gituboy siya ngadto sa Dios sa tuo sa Dios ug gidawat niya ang Espiritu Santo. So mauna nga usani sa mga prueba nga adunay nga ang Ginoo Trinity. Usa ang Ginoo pero tulo ang persona. And then 34, kay si David mismo wala mo kayab sa langit. Minsan wala mo kayab.
Apan mingon si David, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo. Hantod nga himuon ko ang imong makaaway, mga imong tumbanan. Si Haring David, sa linukot nila na Bible, miingon nga si Jesus, nga hangtod himuon ko ang imong kaaway, tumbanan. O si Jesus nagalingkod sa tuo sa atong Ginoong Jesucristo, sa atong Amahan. 36, busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan, verse 36, kinahanglan masayod gayud nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa cross gihimo sa Dios nga Ginoo og Misayas. Bantayan na inyo. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan nga masayod gayud nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa cross gihimo sa Dios nga Ginoo ug Misayas. Mao nay gisermon ni San Pedro. Taas-taas lang mo sermon si San Pedro. So kung inyong leadership sa simbahan ninyo, kung magsermon lang mga 5 minutos or 3 minutos, gibasa-basa lang niya, isugyot nga, hey, explicar yun nimo husto ang imong ang imong gibasa. Explicar mo mga 20, 30, usa ka oras. Aron nga among masabtan, dili lang mga 5 minutos. Busa, versikulo 37, sa pagkadungog niini sa mga tao, pagkadungog nila, daw gikumot ang ilang kasing-kasing. O giingnan nila si Pedro o ang ubang mga apostoles, mga igsuon, unsa may among buhaton. Na convicted sila, gikumot ang ilang kasing-kasing, naigo sila. Unya si Pedro miyong kanila, versikulo 38, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So, unsay giingon? Dili. Ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpabunyag sa ngalan ni Kristo Jesus aron pasayloon ang inyong mga sala. Makita ba? Okay, lukoton. Nga inyong sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So, sa unang panahon, walay computer, linukot lang. So, ako pong gikopya. Pero ang ilang panahon, ang ilang Biblia, dili linukot nga papel, kundi panit sa baka, panit sa mga animals. So, sumao na pagbasa niya sa linukot nila sa Bible. So, unsay gisulti nga, unsa may himuon namo karon? Mao po ni imong himuon og akong himuon. Ako na ning nahimo. Unsay gisulti niya? Sa ang tagsa-tagsa kaninyo, dili lang inyong mga ginikanan, ang amahan, anak, kundi ang tagsa-tagsa kinahanglan imong desisyon gyud. Dili tungod kay ang imong amahan, inahan, mao ni imong relihiyon. Maunal ba akong himuon? Kundili, mingon siya tagsa-tagsa, it is a personal decision. Decision nimo. Siya, kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Unsa man giingon ni San Pedro nga maghinulsol sa sala?
importante kayo. Og magpabunyag sa ngalan ni Kristo aron nga ang inyong sala mapasaylo o madawat ng Espiritu Santo. So naay kining pulong nga maghinulsol. Unsa man ang pulong nga maghinulsol? Mangutana mo, unsa man gingon ni San Pedro nga maghinulsol sa sala? Sa Biblia, ang maghinulsol sa sala sa in English, change of direction of your life. Kung ang imong direksyon sa imong kinabuhi walay Ginoo, ang paghinulsol bot ipasabot mobalin ka, mopaduol ka sa atong Ginoong Kristo. Magpaduol ka sa Ginoo. Kung ang imong direksyon sa imong kinabuhi mao nga walay Ginoo, ang akong direksyon mao nga akong magsikat, daghang kong kwarta, gwapo akong sakyanan, dako ang akong balay, edukado ko, unsa pa nang uban, mao na direksyon sa imong kinabuhi. Kung maulang gyud na, naipulong maulang gyud na, importante na apan ang giingon sa maghinulsol nga ang pinaka-importante nga kita moduol sa atong Ginoong Kristo. Magpaduol, mao nang paghinulsol. Ang atong sala, kung imo nang mao na imong direksyon sa imong kinabuhi, magpalayo ka. Magbalhin, mopaduol ka sa atong Ginoong Kristo. Maunay paghinulsol. O paghuman paghinulsol, kinahanglan nga ikaw mahibalo, moangkon ka nga ikaw makasasala. And then, magpa-bautismo. Paghuman nga ikaw maghinulsol. So kinahanglan gyud mahibalo ka. Nahibalo ka nga ikaw makasasala, and then magpabunyag. And then madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So kinahanglan gyud nga malimpyuhan sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Wala siya moingon nga duol ka mo sa usa ka relihiyon and then sila lang ang makahatag og Espiritu Santo. Dili, kinahanglan, importante kay maghinulsol, naay pulong maghinulsol. Biyaan katong mga sala ug moduol sa atong Ginoong Kristo. Mao ni paghinulsol. Og makadawat sa Espiritu Santo. Magpabautismo nga anuman sa ubang lugar sa kalibutan, kung magpabautismo sa katao, posibleng mawalaan siya kinabuhi. Ang mupatay niya, ang iyang amahan, inahan, igsuon. Kung mahibawan niya nga sila nagpabautismo sa Kristyanismo, dead ball, mamatay ka. So, ang ubang mga tao, usa magpabautismo, kay balo sila nga kinipiligro kayo. Tinuod gyud nga naghinulsol sila. Posible siguro nga kita magpabautismo lang ta, wala ta kay balo nga, ang akong sala, basta magpabautismo lang. Anong importante man ning bautismo? Kini simbolo ni. Simbolo nga si Jesu Kristo di na sa ilalom sa yuta og mibayaw siya og nabuhi siya. Kita usab simbolo nga kita makasasala og sa diyang naghinulsol kita, nabuhi kita, bag-ong kinabuhi uban sa atong Ginoong Kristo. So, and then verse 40, naghatag si San Pedro og daghan pang pagpamatuod kanila, daghan pa di ay. Wala lang gisulat ni Dr. Luke ang tanan nga sermon ni San Pedro. Taas-taas di ang sermon niya. And then sa verse 40, naghatag si Pedro og daghang pang pagpamatuod kanila og miagda nga nag-ingon, luwasa ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katauhan. So luwasa, kinsa may makaluwas? Ikaw o ako? Ang atong Ginoong Kristo lamang. Daghang verse 41, daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe, sa iyang sermon, og nagpabunyag
pila man ang nagpabunyag. Mga 3,000 katao ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Huna-hunaa 3,000 sa sermon. Tungod ba nga si San Pedro maayong mo sermon, musinggit siya, muhilak. Tungod ba niya nga sila misunod ni Jesus? Dili. Tungod sa Espiritu Santo nga maoy nakapa-convect sa ilang kasing-kasing. Gigamit lang si San Pedro. Dili ginato na malimtan. Dili tungod sa iyang abilidad, kundi tungod sa Espiritu Santo. 3,000 ang misunod sa gikan sa 120 nahimong 3,000 ang sumusunod ni Jesus. Verse 42, og mainiton silang mipadayon. So naipulong mainiton and then nagpadayon sa pagpamati sa gitudlo sa mga apostoles. Gitudluan day sila. Namati sila. Unsa may gitudlo nila? Unsa mang libro ang gitudlo nila? Ang Biblia. Ang gitudlo niya, ang karaan nga tugon. Kita karon na atay bag-ong tugon. So si San Pedro ug ang mga apostoles mituog sila nga ikaw ako magtuon sa pulong sa Ginoo, sa Biblia. Dili makabuang ang Bible. Ang ubang mga tao mingon makabuang, pero si San Pedro, ang mga apostoles, mga santos, San Pedro, San Mateo, San Marcos, miingon gyud unsa ilang gihimo, og mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pagpakisundurot uban kanila, o pagpakigisalo sa pangaon o sa mga pag-ampo. So dinhi nato makita ang mga bag-ong Kristyanismo. Very close sila, suod sila kaayo, o sige silang mag-ampo. Ang ilang sama-sama nag-ampo sila. Naipulong pagpakisandurot uban kanila, fellowship, sandurot, lisod-lisod nga Cebuano. Naipulong sila mainiton, dili lang bugnaw sila mainiton. Maunay mahibaw-an nato nga ikaw tinuod nga sumusunod ni Jesus, nga ikaw nakadawat sa pulong sa Ginoo, nakadawat ka sa Espiritu Santo, mainiton. Dili ka bugnaw nga Kristyanismo, mainiton og mipadayon sa pagpamati. Wala naman sila si San Pedro karon pagpamati, nagpadayon pagbasa sa Biblia, sa pulong sa Ginoo. Og sa mga apostoles, og nakipagsandurot sila, fellowship, duol sila kaayo, suod, og pakigsalo, kauban sila sa pagkaon, og sa pag-ampo. Maunay resulta. Dinin akong tapuson lang, o sa sunod semana atong mahibaw-an kung unsa may kining mga Kristohano usab, unsay ilang gibuhat. So, sa conclusion, atong mahibaw-an nga si Jesucristo lamang ang miani din sa kalibutan, ang nagpakamatay sa imuha o sa akong sala. Maunay gisermon ni San Pedro, o ato usab nga mahibaw-an nga sila siging gatuon sa pulong sa Ginoo. So, ikaw ako, malipayon kita nga makatuon sa pulong sa Ginoo. Sa ubang lugar sa akong giingon nimo, ang Biblia illegal. Pwede kang patyon. Okay lang kita sa Pilipinas. Dinhi sayon lang kayo makapalit og Bible. Sa unang panahon linukot talag sa rana. Pero sila gyud gatuon. Ikaw ug ako gi-challenge nga
mubasa kita sa pulong sa Ginoo. Magampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat ni San Pedro nga naghatag og sermon may tungod sa kaluwasan nga si Jesus lamang ang manluluwas. Walay laing taong nagpakamatay kanamo, walay laing leader sa relihiyon sa kalibutan karon, ang atong Ginoong Kristo lamang. Ginoo, daghang salamat, hinaot po unta nga kami makasabot ang among kasing-kasing mainiton sa pagsalig kanimo. Na kami musalig mangayog pasaylo tungod kay kami makasasala. Daghang salamat karon sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.